Gumikan sa problema sa makina, kalit nga misidlaog sa syudad sa Mandaue ang usa ka minibus nga padung na unta sa terminal. Wa hinoon makadako ang kayo dihang daling miresponde ang kabumbiruhan. Wa hinuoy na nga angol sa maong insidente. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Gidagan ni mga bumbero ang usa ka minibus nga nagkayo ug nag-aso kaganiha. Daling gipasiritan og tubig ang sakyanan. Ang minibus nga may rotang Tabuelan, Cebu City, kalit lang nga nagkadepekto pag-abot sa may Uwano Avenue, pipila ka metros lang gikan sa fire station. Matud sa driver na bantayan nga miaso lang, maong nanganaog ang mga pasahero. Ni pag-aso ang mga pasahero ningon hala ni aso lagi ni ingon naog. Pag naog sa pasahero, gipawon akong makina diyon gilayat giari na akong battery kay harong di ka dagan og taas ang kayo ba. Kaya di maibot ang battery mo dagan magtaas ang kuan. Kaya tungod sa wire buhi. Wa ra hinuon kaayo mudako ang kayo ug natabang sa kabumbiruhan. Nasayran nga ang wiring sa alternator ang hinungdan sa sunog. Niadtong higayuna, may upat ka pasahero nga sakay sa minibus. Dito gid sa alternator sa minibus. Pag kayo gyud aso, matong nahunong siya, nanganaog lang sa dayon ang mga passengers. Nakaadto naman tama to gikulingan nato. Wala ray na unsa sa insidente ug nahipos sa sabdayon ang sakyanan aron makalikay sa pagbugat sa traffic sa dapit. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.